Hinagpatan, matag hitabo, may sugilan, matag sugilanon, may lain-laing dagway sa opinyon. Ang DYRF Radio Puwersa Editorial Board muhagpat sa matag hitabo ug opinyon. Giniyahan ug linamdagan sa Kristohanong pagtuo, hinungdan nga naumol kining tulumanon. Hinagpatan. Ang Malacañang nihangyo nga i-extend ang martial law dito sa Mindanao ug lain nga 60 ka adlaw. Kay mahuman naman ang pirmirong 60 ka adlaw sa martial law dito sa Mindanao karong July 22 ug mapuhon. Ug wala pa mahuman sa Armed Forces of the Philippines ang pagpilde sa mga Mauti Group dito sa Marawi. Sa balaod nato ang Kongreso lang ang naigahom ug katungod sa pag-extend sa martial law ug mao na nga adto kini sa Kongreso desisyonan kung i-extend ba ang martial law. Pero ang Kongreso karon ang kadaghanan sa membro niini kay kapartido o kaalyado sa Malacañang. Ug mao na nga dako gyud og tsansa nga ma-extend kini ang martial law. Sa akua, kung mao gyud ang recommendation sa Armed Forces of the Philippines og Defense Secretary Lorenzana nga kinahanglan gyud i-extend ang martial law, mas okay na lang po na nga hatagan nato og tsansa nga i-extend ang martial law para gyud mahuman na kini ang problema nato sa Mauti Group. Pero dapat siguro 60 lang gyud ka adlaw. Ug dili katong 5 ka tuig o 5 years nga giingon sa una ni House Speaker Alvarez nga ako na ganing gihisgutan diri sa hinagpatan sa una. Kaya kung moabot man gud og 5 years, bisan 1 year lang o sobra sa 60 ka adlaw, sa akong tan-aw wala na po siguro na ibasihan, no? 1 year, 5 years, 2 years, wala na siguro na ibasihan. Labi na kay nag-ingon na biya to sa una si Defense Secretary Lorenzana nga di gani kinahanglan ang martial law para ilang pildihon ang Mauti Group. Nag-ingon po to si Defense Secretary Lorenzana sa una nga hapit na gyud nila mahurot o mapildi ang mga Mauti. Gawas ana, ang 5 years nga martial law dako intawon kay nagkadaot, no, sa turismo ug ekonomiya sa Mindanao kay wala na ginahang turista ug investor nga maadto didto sa Mindanao. Alang sa nagpatan kini ang inyong kapuwersa sa kahanginan Attorney Kent Calungsod. Hinagpatan.